Praise the Lord, amen. Na-bless mo sa choir, amen. Kaya salamat kayo, choir. O ang mga awit mga kaigsuna, nagpahinomdom na itong The Lord is my shepherd, I shall not want. Wa na magpasabot nga ang Ginoong ako magbalantay dayon dili ko gusto. I shall not want. Buod pasabot na I shall not want meaning wala na ko ilaing pangitaon pa. Wa na ko ilain nga panginahanglan, wa na nasuplayan ang akong mga panginahanglan. So, salamat sa Ginoo. Praise the Lord, amen. Salamat buhi pa tayo, amen. Kada sa dili pa ko mag-preach, mogi na akong pirmi mahinumduman nga salamat nga buhi pa ta. Kay uli pa ta buhi, wala lang ta. Okay, manindugda itong ablihan na itong Bible sa Book of Genesis. Salamat sa Ginoo. The Book of Genesis, chapter 21. Atong basahon, verses 1 to, verses 12 to 20. Responsibly atong yung basahon, pagtubag-tubag ng pagbasa, Genesis chapter 21, verse 12, so good. Aktoray ang istorya din eh, may tungod ni Hagar nga gingnan siya sa ni Abraham o gisugo po sa Ginoo si Abraham nga si Hagar nga mao ang ilahang maid ng anak man siya ni Ismail nga gusto sa ni Abraham nga papahawaon si Hagar sa pamilya nila ni Sarah og ni Abraham. Money background sa istorya dere. And God said unto Abraham, let it not be grievous in thy sight because of the lad. Meaning kanang lad ha, si Ismail na siya. And because of thy bondwoman in all that Sarah hath said unto thee, hearken unto her voice, for in Isaac shall thy seed be called. Okay, verse number 14. And Abraham arose up early in the morning, and took bread and a bottle of water, bottle of water, and gave it unto Hagar, putting it on her shoulder, and the child, and sent her away. She departed and wandered into the wilderness of Beersheba. Verse number 16, and she went and sat her down over against him at a good way off, it as it were a bushet. For she said, let me not see the death of the child, and she sat over against him and lift up her voice and weep. Verse number 18, arise, lift up the lad and hold him in the hand, for I will make him a great nation. Verse number 20. And God's
Pray that thank you, Lord, sa imong faithfulness, Lord, I bless ang mensahe, gamitay mong lagad, in Jesus' name, amen. Balayog, malingkod, salamat kay Ginoo. Okay, ang mensahe karon mga kaigsunan, how to handle or how to overcome frustration. Frustration in life. Frustration. Unsaon na to pag-handle ang kanang mga disappointments sa itong kinabuhi. Kinsa may nakasulay ng excited kaya siya nga mahitabo pero wala mahitabo. Kinsa nakasulay na na, taas ka mo. Gisaaran ka nga naay balay o gisaaran ka nga aning butanga or gipasaligan ka nga muna mahitabo ni mo pero ang nahitabo, wala. Di ba? So, daghang mga babae na biktima ni. Di ba? Ipasaligan niya, wade ay. So, ang uban ng buros na lang. Ganana. So, sa atong kinabuhi aning kalibutan na, samtang kita niyapan aning kalibutan na, maka-experience kita o nga nang gitawag frustrations. Dili lang ka usa ka frustration, luli, frustrations meaning daghan. Maabot ang time sa itong kinabuhi nga frustrated. Gani, ang uban tungod kay dili sila kabalong mo handle, dili sila kabalong mo handle sa frustration, ang uban nag-suicide, ang uban nag-suicide nga indirect, doon ay duha ka klase nga pag-suicide, kanang indirect or direct. Ang direct, maghikog ka or magpatay si mong kagulingon, pinagis pusil. Indirect, meaning nga pataka lang kag kaon, pataka lang kag inom, pataka lang kag suri-suri, bisag asa na nga, imong wala na ni mong yatiman imong lawas. That is also suicide, indirect suicide. Why? Nga nung ingon na man, because of frustration in life. Mga kaigsunan, wala na tayo mahimo sa nangagina. Amen. The Bible says, forgetting those things which are behind and reaching unto those things which are before. Ayaw, asyang, ay, dili na tayo magsiguna-huna atong nangagina. Wala na tayo mahimo ato. Ato agaron, kinahalan mo forward ta. Salamat sa Ginoo nga buhi pata. Muna ay pasalamatan sa Ginoo. Okay, so ang istorya din he, kini si Sarah, handmaid or kanang gituwag sa ato ang pagkasulti, aron ta makasabutan ni nga sinultian, handmaid or bandmaid. Mo pasabutan na servant siya nga committed na siya or diha siya nag-alagad ni Abraham. Gitawag ni siya bandmaid or bandwoman. So, ang nahitabo sa pamilya ni As, ang istorya din eh, si Abraham o si Sarah, wala sila'y anak. Gani, 75 years old na si Sarah, wala sila'y anak. Gida na siya, utsinta si Abraham, wala gihapon sila'y anak. So, ang nahitabo, niingon si Sarah ngadto ni Abraham, Abraham maron ma-preserve ang pamilya nato, naa man tay maid ha. Guwapa-guwapa man po na. pwede mong tagaan ka na kong license to kamang. Apa mo diya? Lakto na kapag story ha, nga naburo si Hagar, naburo si Hagar og nalipay si Hagar nga naburo siya nya na iyang anak sa iyang amo og naagay manununod or para si ni Hagar ang mahimong manununod ni Abraham sa iyang kabtangan tungod kay dato man siya mao gyud si Ismail. Amen. So, murag para sa kang Sarah, kang Hagar,
Muni ako ang paglaom nga usa ka band woman or servant, pero mahimong asawa na sa amo. O ang akong anak, mahimong manununod sa kabtangan ni Abraham. Diba nindot, no? Ingon ana. So, ingon ana ang nahitabo nila. Karon, pagkahibalo ni Sarah nga kuan siya, murag siya maoy hinungdan, nganong dili sila kaanak, na insecure si Sarah. Ang iyang gihimo, naglagod siya ni Hagar, iyang gipalayas. Layas dere. Dadana, layas dere. Karon giinan siya sa Ginoo nga ayaw pag ayaw layas, balik dito sa imong amo. Kaya ang Ginoo po, nag-istorya po ni Sarah o ni Abraham, nga ayaw kabalaka kay naalagay mo'y anak o ang inyong anak pagganganlag si Isaac or si Isaac or Isaac. So ako na pagbasa. Sige na na, ayaw mo kabalaka kay ang akong establishan nga covenant, saad nako ninyo, sa inyong pamilya, doon nagay manununod ninyo. Doon nagay gitawag binhi or gitawag kaliwat ni Abraham, nga gikan gud nako, gikan gud sa Ginoo. So ano, mo na itabo. Nga dugay man, kining di kahulat lagi. So mo to nga si Sarah, si Moto si Hagar, gipaangkan ni Abraham. Meaning, mo na istorya ha. Okay. karon, pag-abot sa Genesis chapter 21, imong mabasa dere nga si Sarah, niburos man si Sarah. Karon niburos man si Sarah na verse number 2 sa chapter 21, niburos siya. Ugo niya, ining higayona, 13 years old na si si Haga, si Ismail. Kay si Ismail, anak ni Hagar, aning time, o nagsige siya o murag bugal-bugal ba, murag ganana, murag naamagunang yung murag gihapon, o baka anak ka, niya akong anak si Ismail, mo'y kinabugulangan gihapon, di ba? Kanang imong anak si Isaac, liligin na mo'y manununod. Silibig ang ako, gihapon, anak kay mo may kinabugulangan. Ingon ana ba nga scenario. Ang nitabo verse number chapter 21 verse number. And Sarah saw verse number 9. And Sarah saw that the son of Hagar the Egyptian which she had born unto Abraham mocking. Bugal-bugal. Wherefore, she said unto Abraham, uy, Abraham, sige na bugal-bugal lang si Wanda. Papahua aragona. So, yan gigamit yang katungod. Papahua on is Hagar. May dragon gagod. Serban traga. Hawa. So, verse number 11. And the things which was very grievous to Abraham's sight because of his son. Ganahan, nahigog man ang pundi si Abraham. Lipay kung siya na iyang anak na si Ismail. Pero, ang Ginoo mong God, dun ay plano ang Ginoo. Amen? Verse number 12. And God said to Abraham, let it not be grievous in thy sight because of the lad and because of the bondwoman. In all that Sarah hath said unto thee, hearken unto her voice, for Isaac shall thy seed be called. Saktong giingon ni Sarah sa imong asawa nga pahawaan na si Juan kay ang manununod dili si Ismail kundi dili si Isaac. So nisugot si Abraham
Dito sis Ginoo mo niya itong gibasa. Verse number 31, and also the son of the bondwoman will I make a nation because of he is of the seed. Pero nagyo ng Ginoo, ay nagkabalaka ka Abraham kay kanang imong anak, imong gihapon na siyang anak, ako gihapon na siyang i-bless. Pero ang blessing nga to gini sa ak, mas dako gini nga blessing. Kay ikumpara sa ni Isaac, ani Ismail. Okay, ha? Karon verse number, ang naitabo, verse number 14, tanawang istorya ni verse 14. And Abraham rose up early in the morning and took bread and a bottle of water and gave it unto Hagar, putting it on her shoulder, and child sent her away. And they departed and wandered in the wilderness of Beersheba. Ikaw ko na'y Hagar, unsa may batiyo na'y mong anak, ipapahawa ka, kuyog sa imong anak, ipadadaan lang kag usa ka butilya ng tubig. Unya, ingunana, naamos wilderness, meaning desert, usa ka lugar nga, ino naman nga po yung mga, kuha dito naman diha ang nagpuyo ang mga ibex o mga itong mga namang hapon. Pero ang point lang ako mga kaigsunan, hayahay mong kahimtang na ananta kay anak, na ananta kay anak, imong ikaw nga, pagkatao si mong anak, wow, mauna ni manununod. Pero ang nahitabo, frustrated siya kay gipapahawa man siya. Kuha ninyo? So, ang mensahe karon mga kaigsunan, unsaon na to, kung ikaw mo ay nahimutang ni Hagar, unsa may mong buhaton? Okay. Number one na tong buhaton mga kaigsunan, atong buhaton man niya, verse number we need to number one, ang atong buhaton ay number one, we need to remember God's promise. Atong hinumduman ang promise sa Ginoo. Okay, unsa may promise sa Ginoo dinhi? Ang promise sa Ginoo, verse number 19. Unsa yung sumaybol? In siya nga, arise and lift up. Karon, anay tabo ani? Anay tabo verse number 17. Naghilak si Hagar. Pero yun ani paghilak ba? Ginoo, mamatay na ni akong anak. Unsa may buhaton ako ani? Mamatay na ni. Modong iyang ipalayo ang iyang anak nga maabot lang sa kanang pana. Nga dili siya makaako nga magtanaw sa iyang anak nga namatay sa kauhaw o sa gutom. Og naghilak siya, naghilak siya. Pero ang Ginoo, verse number 17, and God heard the voice of the lad. Sa ito ba nagkadungog ang Ginoo sa hilak sa iyang anak? Then sa verse number 17, and the angel called Hagar out of heaven and said unto her, what ail thee, Hagar? Fear not, for God hath heard thy voice of the lad where he is. Ayaw kang balaka sa Hagar kay nakadungog ang Ginoo. Verse number 18, arise, lift up the lad, and hold him in thine hand, and I will make him a great nation. Iyaw mo na. Sa'yo kayo, ingin sa Ginoo, great nation. By the way, background ani, ang kining mga Arab nations, Arab countries, kaliwat na sila ni Ismail. Kaliwat na sila ni Ismail. Og imong tanaon ang mga dato diha sa Arab diha dapita sa Middle East mga Arab countries actually igsuon ra na sila sa mga Hudiyo. Yang ilang papa mao si Abraham.
Ang original gyud ana. So, kanang ilang pagkadato nga diin ang ilang uwil purting daghana mo nay resulta sa blessing gikan sa Ginoo nga saad na sa Ginoo. Ni didonay usa ka taga Middle East ningin siya nga kamo mga Pilipino ba? Siya kun mag-ampo mo ako kun kami tanawa ni ang mag-ampo mi. Tanawa mi mag-ampo, magtuwad. Among mag-ana magtuwad man sila, mag-ampo magtuwad dan ilang naong tuas yuta. Siya mo na nga kami naami daghang blessing. Ang blessing na mo kay nagtuwad man mi, nag-ampo, ang among panalangin tuas sa yuta. Tuas sa ilalong ba? Mo na ang daghang uwil. Muna yung ingon sa taga Middle East, taga Arab. Pero kamo Pilipino, mag-ampo mo, maghangad. Pero nagahapon mo'y uwil, nagahapon mo'y lana. Lana sa lubi. Napan mo diya? Muna nga, mag-ampo mo, dito mo tatapadong sa yuta, aron na kontag kalotag lana diya. Okay. Napa mo okay, anay tabo. Blessing. Okay, number one nga atong buhaton mga kaigsoon, once we are prostrated, atong hinumduman, God's promise. Timani ha, ang promise sa Ginoo, ibutang ginis tong main, magdalag yun na, o ato gi-consider, dili lang kay ehang, ang ehang promise, kundili, doon na ginay sa plano kauban na sa iyang saad. Mga kaigsunan, timanin ni butangles nung main. Once nga we have frustration in life, ayaw mo kalimot nga doon ay promise sa Ginoo o doon na sa plano sa atong kinabuhi. We need to remember the promise of God. Amen? Lain ra basta ma-frustrated ka, di nakakahinumdum sa mga saad sa Ginoo. Di ka ganahang magbasa sa Bible. Di ka ganahang maminaw wali. Di ka ganahan o maminaw encouragement sa imong silingan, imong amigo. Para sa imong hamurag, wala na yung kay paglaom. Mga kaigsunan, ang Bible nagsuldi nga, we need to remember God's promise or mga promises sa Ginoo. Na din eh, walain. Basa mo Bible. Lakto nga pag-istorya, once we are frustrated in life, we need, number one, we need to read the Bible. Basa tag Bible. Ako natunaan ron mga kaigsunan, mabuntag, magtapad ang imo ang cellphone o ang Bible, ang imo yung puniton, ang cellphone yun. Kinsa may naka-experience, taas ka mo. Di rin mo manugan, hoy. Di rin mo manugan, ay. Di rin mo makakrawa. Di ba? Unahon yun ang cellphone kayo sa Bible. Pero mga kaigsuunan, unsa ra may itong makuha diya? Posible makabasa pa kag maningil diha. O basic na yung nag-post sa Facebook diha nga gi-appeal ka mo rin ikaw gi-pagdungog. Ako magigitrahan ni niya o. Oh. Wa magilain nga nangutang ang bayad. Ako magyod. Napa mo diha? Mga kaigsunan mo ni niya, read the Bible. Basa sa Bible. Naara diri ang mga saad sa Ginoo. Ug ang saad sa Ginoo, mga kaigsunan, nagsaad ang Ginoo nga, in siya nga, call unto me and I will answer thee. Sige sa Bible. Call unto me and I will answer. You will ask and shall be given. Mga kaigsunan, daghan kayo mga saad sa Ginoo. Kung doon na tayo pagtuo, mga kaigsoon, kung doon na Mark chapter 11, verse number 24, Mark 11, 24. Ang Bible nagsulti nga, if we have, Mark 11, 24. Whatsoever you think, when you desire, when you pray, believe,
and ye shall have them, and ye shall receive them, and ye shall have them. Lakto nga pagka istorya mga kaigsunan, importante kayo nga maka-remember da sa iyong promise. Amen? Wa may lain nga mo pag-remind na to nga, oy na yung mga promise ang Ginoo, anak gugas Ginoo, dili ka niya pasagdan, di ka niya biyaan, mga kaidaghan kayong mga promises Ginoo sa itong kinabuhi. So, si Hagar, ginan din rin, itong babasa din sa Genesis chapter 17, Genesis chapter 17, verse number 20. Genesis chapter 17, verse number 20. Nagyan ng Bible, iyon siya nga, for Ishmael I have heard thee, behold I have blessed him, and I will make him fruitful, and I will multiply him exceedingly. 12 princes shall beget, and I will make him a great nation. Saan ni Ginoo ngadto sa tribe ni Ishmael? So, ngano nakaingon na nganong na frustrated or nganong naghilak ni siya nga nawadaan siya paglaom tungod kay wala niya gi hinumduman ang saad sa Ginoo. Mga kaigsoonan man niya, balikon ako sa pag-ingon. Way lain nga mabasa na to sa scripture. Way lain ang naagin sa Bible. Paminaw mo diya. Paminaw mo. Kanyan hiyara ba mo simbahan para mo maminaw? No. So wala mo mo ani dali rin manap magtabi. Okay? So ingon na. So, sige lang, kunyan mo pagtabi, paghahuman. Okay. So, maabot run time nga frustrated mo sa inyong kinabuhi, mag-adik-adik na dayon mo. Sigrilyo na dayon mo. Wagin mo'y makuha anang sigrilyo ninyo. Kanang sugal. Wagin mo'y mahiimu ana. Nganong ingon ana ang kinabuhi sa tao, garo, magsigig sigrilyo. Kanang frustrated sila, walay tumong ang ilang kinabuhi. Why? Wa man sila kay balog unsay saad sa Ginoo, unsay plano sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Mga tanan ko, unsay plano ninyo sa inyong kinabuhi? Unsay inyong plano? Wa may plano sa inyong kinabuhi, wa gisan mo'y padulungan sa inyong padulungan, adik-adik ragin mo. Pero doon na mo'y plano nga mag-engineer, mag-doktor, mag-usa, mag-polis, mag-unsa niya, mga kayo, mapuslan mo sa gobyerno na to. Doon na mo'y kaugmaon sa inyong kinabuhi. Pata, pagkay mo, ayaw mo padala ng frustration. Punungan niyo, ayaw mo sige, scroll ang mga binuang diya sa cellphone. Ako nabantayan mga kaigsoon, mag-edad, paminaw mo, parents, paminaw mo, mag-edad, nag-imong anak o 4 years old, so good na nag-cellphone. Pag-abot ang 12 or 10 to 12 years old, magsugod na siya o kanang itawag, sorb sa mga kanang mga arm, mga unsa diya nga mga ngilad nga mga talanaon. Hangtod pag edad mo 13, hangtod na sa kwan, makuha na ka. Mangita na kaguyab-uyab ganon, i-apply man to nimo ang imong nibawaan dito sa telesine dito. Nga naguyab-uyab nga 12 years old pa, 11 years old, 13 years old. Muna akong i-suggest ninyo, muna akong isulti ninyo mga parents. Ayaw ninyo tuguti, oy. Ayaw tuguti ninyo nga ang inyong mga anak, mga adik sa cellphone. Kana kung inyong gigugma inyong anak, pero wala ninyo gigugma eh. Hala, ipadala na kato siyawa. Muna'y programa siyawa sa inyong mga, sa inyong atong mga anak. Ganon nakibalo ko ani? Akong kita na ang cellphone mga kaigsoon, grabe, kukuyaw na kayo. Abot lang ninyo, say,
ah, pastor, magkuan magud, magsamok-samok magud. Ako lang ni pakuan sa akong anak. May pag... Sige, pagkuan. Wala ka kibalog kung sa'y scroll na dugay ng makamata. Basta inyong anak, di gali, dugay gali makamata, meaning na ibinuang anak diha sa iyang kwarto. Gawas na nagtrabaho. Mga dagko na, mga nagtrabaho, pero ganang mga teenager sa diha. Okay, number one, mga kaigsunan, when you are frustrated, we need to remember God's promise. Then, ikaduha, mga kaigsunan, we need to review God's power. We need to review God's power. I-reviewhon, atong i-review ang gahom sa Ginoo. Sabot ba sabot sa number one nga gahom sa Ginoo, i-review ang imong kaluwasan. Gahom ba yan sa Ginoo, nagluwas nimo? Og walay gahom ang Ginoo, mga kaigsunan, nga muluwas na to, di kita maluwas. Una, iatanggi lukat gikan sa sala. Kung sige sa Bible, Ephesians chapter 2, verse 1. Ephesians chapter 2, verse 1, ingon siya nga, og kamo iyang gibuhi samtang kamo mga patay pa dias kalapasan og sa iyong kasalanan. Mga kaigsunan, moni gahom sa Dios nga mao'y nagluwas na to. Gahom biragyod sa Ginoo nga nakaluwas na to. Nga naman unsa medeta sa una, siya nga kamo sa una na amos kasalanan. Ugunya moni yung kinabuhi. Verse number 2, unsa itong kinabuhi sa una? Moni, wherein in time past she walked according to the course of the world, course of the world of this world, according to the prince of the power of the air, the spirit that now worketh in the children of disobedience. Sabot mo ana, wherein in time past sa una kuno, actually kini gisulat ni mga Kristohano na, pero iyang ginan gi-review sa una, ingona anak mo sa una. Nga ang magdala-dala niyo, ang nagbuot sa inyong kinabuhi, the power of the air. Kana na inon ka nga, uy, sigurilyo dong. Sabi, makuha na inyong sigurilyo, dong, sugal dong, panguyab dong, kana dong, paburusin na dong, bisan pag 17 pa yung edad, sige dong, kana dong, mingon sa babae, sige dong, ah, sige, magpakuan ko, ayambot lang, huh. Kinsa may nag-ingon ninyo, ala, the prince of the power of the air, yawa. Ang demonyo magsighunghong ninyo, mo ni buhaton ninyo. Mo na ang atong kinabuhi sa una. Work it in the children of disobedience. Mga espiritu nga naglihok sa mga bata or mga young people nga naulipon sa gahom sa Yawa. Disobedience. Dili magpatambag. Dong ayo na dong. Ah, dili. Dong huli sa iyo dong. Ah, dili yun. Verse number 3. Unsa yon sa Bible? Among whom also after he had in persisting time past in the last of our flesh. Mo na itong trabaho sa na. Last of our flesh. Unsay kaulag sa tungudod. Mo na itong ganahan na to. Pagsuod gyud ako simbahan sa una dito sa Baptist sa Cebu, akong mata naglira akong mata. Hala, daghana din guwapa diri oy. Hala, kadaghang guwapa diri sa choir na budlak kadaghan. Unya sweet kayo oy, hoy. Kisay mo ngalan ko? Pul, ani nga Pultilias. Ngalan ako Pulhinyo ba ya? Pero papulpul mo gyud. Loy, hindi ko tala din. Ang ita din, saitan, ngita din. Mo man ay trabaho sa itong unod. Nga, pindi pong mga dalaga sa usahay, wala, pakita-kita silang lughan. Nga, magpapahibin-hibin. Pakita ginang puso, dayon, dere, sakon. Purti naglisod na ginang Pilipinas. Wala'y kapalit o panapton. D
Dai kay saing ko, dai nag-appeal mo sa member study, dai tabon-tabon ko na dai, tabon-tabon ko na gamay. Kay mo ra ma-distract na itong Bible study ani. Napo ba dia? Naglisod gyud, wala mabawog inat hanto diri na, nainat na pud diri diri. Kini bang diri. Mubok mangkay ang mubok mangkayo. So, uy, makita man kay kita na mas lalaki. Ug tanawon oy, gibinat. Uy, nilini. Naos-os na pud ang diri. Akin na pud gibinat bikas aw to. Agay wa agad. Punay na lang panapton oy. Nagliso na. The power. Review God's power, mga kaigsoonan. Review. I-review ang God's power. Giyon sa mga ko. Kung anak mga ganahi. Tanawar ko. John 1.12. Bansin ko sa Bible. John 1.12. John 1.12. But as many as receive Him, to them give you power to become the sons of God. Tiyaw mo na. Kitaga ang kagahom sa Ginoo nga mahimo kang anak sa Diyos. Anak kas Ginoo ron. Kung nagdawat na ka ni Kristo ang imong manaluwas, anak kas Ginoo, ang imong kinabuhi, ayaw usiki. Ayaw usiki sa giginom, hit-hit niya. Wala kay laing kinabuhi. By the way, ako ningigigwan niyo, stop drinking kubra. Kubra ba? Kanang isi-isi. Sa akong ibawan, na ay bago namatay ron, 30 anyos namatay, inadaot ang kidney. Kaklaro na, gibutang ka nag-sting. Sa ito pa, kuyaw gina, ising ka ginom, isig kuyaw na. Pila na ka ba, member na rin nga matay, sige ginom kubra. Uy, pamina mo, uy, ang atong lawas, mauragini sa kenan nato aning kalibutan na. Once nga atong lawas dili na madala, mo parking na, wa na kay gusto kang mo travel og asang dapita, wa na kay masakyan imong lawas na alaman. Naghigda na mangga, gidextros na mangga. Or piang na mangga. Ano di man ato ampingan natong lawas? Ako sa una di ko maminaw aning mga wali-wali aning mga mahitong sa panglawas kanon lami man yung ikaon hala inom unsa pa yung mga drinks diha nga mga nindot kayo pero man niya salamat sa Ginoo giluwas ta anak nato sa Dios. Amen. Dunay gahom sa Dios. Then sa mga kaigsoonan i-review na to ang God's power sa mga great men of God. Review God's power giun sa pagtrabaho sa Ginoo, unsay gahom sa Ginoo, nganong gigamit sa Ginoo silang David, silang Moses, mga sa Apostle Paul. That is the power of God. Dumdumin na niyo ang gahom sa Ginoo, meaning mayong kas Ginoo, Lord, gamit ako nga alang sa iyong bulaton. Kini ako nahibiling kinabuhi, gamita ni na kay gahong. Amen. Then ikatulo mga kaigsoonan, we need to recognize God's protection. Before that, ako nalimtan verse number 19. And God opened her eyes, and he saw the well of water. Kini mga kaigsoonan, God opened. Abin mo ang makaabli ra gyud sa mata. Gahom ra gyud sa Ginoo. Kamo, yung people sultian mo, salamat mo sa Ginoo nga niya mo, nakapil mo og ingonani. Munang maminaw mo. Bulahan kayo ang mga yung people nga naminaw. Kamo, pag ikumpara mo sa ubang mga bata kanito, mas usa mo ka murag blessing kay ninyo nga nakaanhi mo ang church. Dili ni kay torture ninyo, gitorture mo kanang silutan mo. No. Ipanhi mo diri aron mo makadungog. Walay laing nagwalis pulong sa Ginoo diri. Adto mo sa inyong mga standby kinsa nagwali dito. Wala.
Amin mo? Gahong maragin sa Ginoo ang makaabli sa mata na to. Second Corinthians, 2 Corinthians 5, 4, verse number 4. In whom the God of this world hath blinded the minds of them which believe not, lest the light of the glorious gospel of Christ, who is the image of God, should shine unto them. Pamina mo, gibutaan ang mga tao ron sa yawa. Gibutaan. Gibutaan, buta. Tanawa si kini, kitawa ni, si kini si, yan. And God opened her eyes. Kaya ang lugar na verse ba mga kaigsunan, huwag imong tanaw sa Bible, maunay na ay lugar, maunang lugar nga diha nagkalot si Isaac o si Abraham o tubig. Nga nalag verse ba tungkol kaya na ay well of water diha. So, gamay ra ang gihatag ni Abraham nga tubig. Kaya nakahibalo si Abraham nga makaabot ra gid sila ng lugar na itubig, pwede sila magkalos dito. Pamina mo, naay ba itubig? Ang kulang na lang nato mga kaigsunan ang pagkuha na lang sa tubig. Pero unsaon imo pagkakita sa tubig kung buta ang imong mata, wala giablihan sa Ginoo. Nga naman, tungkol kay si Hagar mga kaigsunan, frustrated siya siyang kinabuhi. Nabutaan siya sa frustration na wag iyang mga paglaom sa kinabuhi. Mga kaigsunan, sultihan na mo, ang makaabli ra sa atong mga mata, aron makakita ta sa atong padulungan sa atong kinabuhi, way lain ang Ginoo. Pag-ampo gani mo sa Ginoo, inag, Lord, tabangi ko. Giyahi ko. Labi na ka mo mga negosyante, mga kaigsunan, ampo mo sa Ginoo, Lord, abliha akong mata, nga makakita ko another opportunity, nga diin, mahimo kong blessing sa church. Pamina mo mga kaigsunan, ako nag-preach ninyo, wala akong mag-preach, nga diin, muasinso mo sa inyong kinabuhi, para mo, madato, para saan madato ang simbahan. O gahiyahay ko, dili na taon mo, ipunto na ko. Ang akong punto, ana, number one, inyong tang matilawan ang gracious Ginoo pinaagi sa inyong business. Ug sa diha nga makatilaw mo sa gracious Ginoo, pamina mo, gigamit, gusto mo, gusto sa Ginoo nga gamiton mo para dire sa church. Nga naman, dako ang buluhaton sa church. Una ablihi, muna magabo, Lord, ablihi akong mata, magkakita unta ko sa mga opportunity. Opportunity in business, opportunity nga dako pang akong dako pang kahigayunan ba? Apa mo? We need to recognize, we need to review God's power. Only God's power can open your eyes. Yung people, ako mong i-challenge. Bata pa kayo mo. Read books about business. Read book about business. Pagbasa mo mga libro about business. Ang ibutudto, paminaw ha, ang gitudlo sa atong ginikanan, nga iskwela mo, kaya ro makatrabaho mo, sadyang makatrabaho mo, hayahay na inyong kinabuhi. Pero dili din na mo. Importante na yung mga kaigsunan, nga mo iskwela ka, para mo increase ang imong knowledge, ugo niya, para ka makibalo kang business. Pastor, ganun, negosyo mo gawin mong isigusigutan. Abin niyo mga kaigsunan, walaing gamiton sa Ginoo kitang mga Kristohano. Asinso galing ng uban niya nga wakibalog yun sa inang Ginoo ang ilang punsoy-punsoy rela ha?
Usay inon ko nga pastor, wali na sag about negosyo, pastor, wali na sag about kwarta. Aron yung di mo tuo na. Wa mo ko hilig ko na pastor, wa ko hilig-hilig ang mga unsa dia. Okay, ang imong hilig, lakwat sa raman imong hilig, standby ra mong hilig, sige, pabili dia. Basta kay giwalihan mo na go nga unsa dai, guan sa dai ang pwede ka mo sinso. Abi mo, sultian ta lang mo ha. Dako kay dili na ta kinahanglan mo iskwilag tisda. Aron ka kay balo anang butanga. Di na ka kinahanglan mo atong university para makahibalo ka anang mga butanga. Naay dagang YouTube. Pa-enroll lang mo sa University of YouTube. Gusto mo kabalo building? YouTube. Kabalo mo unsa man pag injection, pagbuhi og mga manok, unsa man pagbuhi og rabbit, unsa man pagbuhi og anang kanding, o unsa pa diha, agriculture, agribusiness tanan, naa na sa YouTube. Gusto kag binuang, naa po sa YouTube. Nara sa imong pagpili, binuang ba imong gustong mag-enroll ka sa binuang na? Sige, naidagan. Sayo-sayo ka dito. Hantun, mag-brief na lang ka. Hantun nga, tabon las kaldero may tabon si Muha. Napa mo dia? But open, God will open our eyes. Sayang, naon tay tabay, wa lang ka kita si Hagar. Pero may nalang gani, kay dunay gahom sa Ginoo. Hagar, naitubig diha. Di mamatay nang imong anak, buhi na, naitubig diha. Last mga kaigsunan, we need to review God's power. Ikaduha mga, ikatulo, we need to recognize God's protection. Verse number 20, and God was with the lad. And God was with the lad, and he grew and dwelt in the wilderness. Dili ba sayon nga naa kas wilderness? Naay mga tigre, maayon sa dia mga halalang, mga naay mga tanga, naay mga na yung mga kubra dia, mga balalang manalap. Na dia, wilderness. Unsaon niya pag-survive dito. Unsa, magabi eh. Mga kaigsunan, doon ay protection ang Ginoo. Ngadto ni Ismail. Ato i-claim ng protection. Doon ay protection na Ginoo. Hebrews chapter 13, verse number 5. Hebrews 13:5. Unsa yung sa Bible? Let your conversation be without covetousness and be content with such things as ye have, for he hath said, I will never leave thee nor forsake thee. Di kabiyaan. Yung people, paminaw mo, mga batanon, paminaw mo, i-claim lang ninyo ang gahom sa Ginoo. Protektaran mo si Ginoo. Duda ko mga player mo, kung wa may protection si Ginoo, sarakli up na ninyo, bali na yung tiil. Pila na kabuk ng amaday sa Morocco sa ilang earthquake nga 9.6 daghang kayong patay. Pero salamat sa protection si Ginoo. One of the time, pero dirita sa Psalm 91. Psalm 91, verse 1. Kining a verse, nindot kining a verse, mga verses. And he that dwelleth in secret place, in the most high, shall abide under the shadow of the Almighty. And I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God, and in Him will I trust.
Mga kaigsunan, God is our refuge. Kasabot mong refuge, siya may atong taguanan. Amen. Surely, verse number 3, surely he shall deliver thee from the snare of the fowler and from the noisome of your pestilence. Tuli, daghang kaing lap, kasabot mong fowler, gika na sa word nga foul, ang litagon ba, mga langgam, ano ba, litag ba? Kanang tagaagag na ay pagkana abini mo og uy blessing na ni pero pag-ana sa langgam oh nabitik dayon siya anto nahimo siyang slave usay ato mog barkada ang barkada niyo mohatang yung sigarilyo bay tilawe bay tilaw puga anto nga sulod ana dili na katagaan ikaw na magpalit adik na mangga mo gyap po na. Ato ka sa Shabu, pirmirong tilaw gini mo, libre gina. Ikaduhan, libre gapon. Ikatulo, libre gapon. Ikaupat, nangita na kagasay libre. Pero kasunod, sa sunod, ikaw na'y mangita. That's litag na sa tua. Kasi binisaya sa lao, litag na. Kasi kasabot sa litag, ang wakasabot pataas. Giilad ka ba? Giilad ka? Abini mo, kanang mga unsa YouTube diya, mga unsa diya, uy, ilad na, na yung mga daghang ilad diya. Doon ay usa ka interview. Insya ka ba'y? Buang nga, eh. Naun sa matong bayhana nga, abin ako, dili mo palag, ni palag man diya, eh. Yan naun sa man. Karon, priso siya. Priso. Kiha siya o kanang multiple rape dayon minor yun na nga naman tungod kay nabitik siya sa litag pero mga maniya mga kaigsunan kung nakas Ginoo pirmi God will protect you. Daghang taga iwali mga kaigsunan pero wala man tayo time. Salamat sa Ginoo ana. Once we are frustrated, what na tayo mahimo ana? Once we do na tayo mga disappointment, mga goals, what na to makabot, what na tayo mahimo ana? Let's move on. Move on. Sa diyang mupadayon ta mga kaigsunan atong hinumduman. Number one. Unsa gali to? Remember God's promise. Number two, review God's power. Mone mo encourage ni mo. Ah, di lagi ka kahi mo lagi ana. Failure lagi ka. Mga kayong dunay gahom si Ginoo. I can do all things through Christ. Then number three. Ah, naidaghang mo kuhaan ni mo. Daghang magbinuang ni mo. I-review mga kaigsunan ang gitawag God's protection. Doon ay protection. Protektaran ka sa Ginoo. Nindog na palihog. Ito ko atong ulo, ipiyong atong mga mata. Unas na nga litas mga Kristohanon. Mga Kristohanon, ugon sa imuhang mga disappointments, sa mga kinabuhi, frustration, wala na kayo mahimo na. Frustration in business, frustration in relationship, frustration nga to sa imong mga anak, ginikanan nga to sa mga anak, o mga anak nga to sa ginikanan, wala tayo mahimo na. Let's move on. Huwag atong inumluman God's faithfulness. Our God is faithful. Huwag niyo na Ginoo, I will never leave thee nor forsake thee. Diya sa imong tindugan, inang Ginoo, Lord, thank you. You are my God. You are faithful God. Lord, daghan kong frustration sa akong kinabuhi. Pero, Lord, garon, nabangi ko,
nga mauswag ko nga tusunahan. Diya sa imong gitindugan inang Ginoo, Lord, gusto ko nga mahimong effective sa imong kinabuhi. Kinsa may mong karoon, Pastor, palagi apil ko sa pag-ampo by God's grace, ang Ginoo magpalayan sa paggamit na ko. Amen. Praise the Lord, amen. Praise the Lord, amen. Alang sa mga batanon, kung wak pa ka magkadawat ni Kristo ngayon mong manuluhas, dawata siya. Kung wak pa si Kristo nagpuyo diya sa mong kinabuhi, dawata siya. Imo ino ng Ginoo, Lord, gusto ko nga mupuyo ka sa kong kinabuhi. Mutuo ko nimo nga ikaw akong manuluhas o ganilain. Diya sa mong gilingkuran, ay mong itindugan, ina ang Ginoo, Lord, luwas ako. Thank you, Lord, sa iyong faithfulness. Thank you, Lord, sa mga Kristiyano nga na din eh. Lord, I pray nga pinagi sa iyong grasya, pinagi sa iyong gahom, magpabilin, magpadayon kami nga gamiton nimo sa iyong buluhaton, O Diyos. O God, I pray nga ikaw mag-bless, matag-usa namo. Mauli kami ang among kasing-kasing nalipay nga nagdawat sa iyong pulong. Malipayon kami nga nakahinumdom sa iyong gahom. Malipayon kami nga imo kami nga pinumduman nga naaday kay mga saad na mo na kay plano sa mong kinabuhi. Lord, salamat imo kami nga pinumduman nga naaday ka nga naghatag protection na mo. O God, padayon ang pag-bless sa matag-usa na mo. Gamon ng gamon in Jesus' name.